Pipila ka oras sa wala pa ipatuman ang laing hugna sa mega oil price hike, may pipila ka mga motorista ang milinya na aron magpatubil. Apil na kining duha ka mga gasolinahan sa may N. Bacalso Avenue, diin makita ang taas nga kutay sa linya sa mga sakinan. Kini usab ang nasinati sa mga gasolinahan sa Tagbilaran City sa Bohol kagabii. Sa CPG Avenue, makita ng mga sakinan nga galinya aron magpagasolina. Giagwanta sa mga motorista ang kataas sa linya aron lang makapagasolina samtang ubos pa ang presyo. Karong adlaw sa Caltex, ang diesel anaa sa 109 pesos and 48 centavos ang kada litro. Ang kerosene anaa sa 128 pesos matag litro. Samtang sa Petron gasoline station, ang diesel gibaligya sa tag 94 pesos and 40 centavos matag litro. Tungod sa sunod-sunod nga pagsaka sa gasolina nga epekto sa kagubot sa Middle East, mipiyait na ang mga motorista.